sa sulda daerah. Basta anad. Anad po ka no? Kina. Busa kung naamay mga putod na alahas diha, anhi lang mo ni Sir. Dinis. Sir Dinis. Romo. Romon. Hello guys. Magkaroon niya ako sa jewelry repair. Nagpasumpay ko sa kujintas. Vlog ka tayo? O sa nga yung vlog? Marilong Bulanon. Marilong, ito Marilong Bulanon? Oh, kita deh ka? Ay, Jesus name. Salamat ka sa tigtanaw deh ka. Okay, janang pagasugdan, pagsumpay kang kujintas nga cute. Mga naman ka ay. Ina Dinis, o nga Dinis. Ay, niya ako sa jewelry repair ni Dinis. Dinis, Sir Romo. Dinis. Ang apelido? Romo. Sir Dinis Romo. Taga-Tagbilaran. Niya sa Tagbilaran City Bohol. Niya, dyan giri. Sumpay nagang kujintas nga arang ka-cute. Tapaduan. Hinahapit na mo man. Daliar mo no? Sulda raman po din. Sa sulda daerah. Basta anad. Anad po ka no? Kina. Busa kung naamay mga putod na alahas diha, anhi lang mo ni Sir. Dinis. Sir Dinis. Romo. Romo, naa tungod sa may community hospital. Huh? Masa nga yung vlog eh, Marilo. Marilong Bulanon. Bulanon. Arang ka anad juga Sir Dinis no? Murag duga-duga na bukan ito eh. Mga 20 na katuig. 20 years na? Grabe ba? Ang hinali, ipagama di po mga nga na, gama. Magama po ring, bracelet. Mga bisag unsa ra no? Basta kay mga lahat. Mana guys? Wow. Daliar guys oh. Liba din na mo kinadalian ra man day na magkuan no? Master pug ka mo kuan ba sumpay. Kumana guys? Mana. Daghang salamat kadto sir. Salamat po. Daliar ra oy. Dugay na raman lang taguan kay. Sayang, at dili magamit. Luha na nagamit dugay na lagi ko asa may manumpajay anin nang silingan nakasulti ba. Karon nakatuna ka ni. Nagatuon na jud ko arti kang i-announce. Yan, ni ay. Okay, naman na. Human na, daghang salamat. No, tanawa guys, nasumpay na. Oh, 100. Inabarato ra ni Juan. Barato ra ang bayad sa sumpay ani guys. Inato ra. Inato ra din. Daghang salamat kadto Sir Jenny. Okay. Sir. 100. 100 sir? 100. Wow. Mo ni si sir. Di pa ko sundaw na. Naa oh. Ang dako ang kujintas ni ma'am. Ilan ka tagiya si Juan. Ay iya, mani tagito sa kujintas. Bayad. Salamat ya, Buseng. Salamat. Daghang salamat. Okay guys, kung naamay mga bugto diha nga alahas, bisag unsa nga mga alahas, ari lang mo ni Sir Dinis Romo nga ni alang jewelry. 22 Gs Doralba Street, Tagbilaran City. Okay. Daghang salamat. Maro to guys. Bilang. Gila mo eh. Okay, alisa me, excuse me.